RMN Listen Win Anodan Basket Edition. May hapon ka sa mga Bernard og diri gyapon ta sa Barangay Leon Garcia og manghatag na punta og kini katuang bit-bit karon nga usa ka basket nga dunay sulod nga panud-an kung pansit gisado ni mga kasama atong putahi nga ihatag nato sa atong suking tigpaminaw ato dong inailaho nga ato ang usa sa atong suking tigpaminaw. Maayong hapon ni Muam, kinsa may pangalan nato? Ako si Gito Biano, lumulupyo diri sa Barangay Leon Garcia, Agdao. Ari ka basta ma'am. Mangutana ko nimo unsay paborito nimo nga drama nga imong ginapaminawan sa dito? Handumanan sa usa ka awit og kini ang inyong siliran. Ngano ganahan man ka nga drama? Daghan man tang makutloan ang mga drama sir. Daghan na tong usahay daga makarelate. Oh, daghan kayong makarelate sa ilahang mga drama sir. Di ka basta. Tungod kay game mo nimong number 1. Yes, kasama nga Bernard di na nato langanon. Ato nang itunol kasama dong. Okay, ang kining basket nga dunay sod nga panud-an kung pansit gisadot gidawat na jud ni ma'am. Ma'am, imo na lang mensahe sa imong mga kasilinganan diri sa inyong barangay. Kanang akong ipanguan akong mga silingan, paminaw mo sa diksdise kay daghan kay pag kuan sa ilaha mga kayuhan nga makuha nato sila labi na sa ilang mga balita adlaw-adlaw. Okay, mo to mga kasama si Jay Tubiano, agatwang certified listener suking tigpaminaw sa DXD Armen Davao. Mo to sa mga naminaw di pakusgid yun ninyo yung radyo kay kamo na sa sunod ang matagaan ani nga panud-an. Kauban nato si Radyo Man Dudong Irin Lumusbog, ako ni si Radyo Man Don Kulayaw, tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition.